kini atong latest weather update karong adlang Webes, April 8, 2021. Kagabi nalusaw na ang atong ginamonitor na low pressure area na nahimutang sa silangan sa Mindanao. Kining LPA wala jud nakaapekto sa bisan asang bahin sa atong nasod. Sa bagakaron, ang northeasterly wind flow may nagapekto sa dakong bahin sa Luzon. Samtang ang tibok Visayas, makasinati o panagsa mapanganuron ngadto sa madag-umon na kalangitan, labanan sa mga patak-patak na pag-uwan, pagpanugdog ug kilat tungod sa mga localized thunderstorms. Ug para sa temperature ug heat index forecast, ang Central Visayas makasinati og 22 to 32 degrees Celsius, diin ang heat index ana sa 37 degrees Celsius. Ang Eastern Visayas makasinati og 23 to 34 degrees Celsius, diin ang heat index ana sa 37 to 39 degrees Celsius. Ug mao ni atong latest weather update karong adlaw. Para sa dugang impormasyon, bisitahan lang atong official website gikan diri sa buhatan sa Mactan. Sa Pag-asa Visayas DOST, kini si Mark Gales. Maayong adlaw ug daghang salamat.